Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Calamba, Plaridel, Baliangaw sa Pangdalaga ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpamati nining atong programa sa kahanginan nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa atong sponsor church, ang Salitran Covenant Bible Church sa Dasmariñas City, Cavite. Karong hapuna atong padayunon ang atong pagtuon mahitungod sa balaod ug sa grasya sa Ginoo. Pero sa dili pa kita mo padayon, ato unang tubagon ang pangutana nga gipaabot kanato sa usa ka higala nato sa kahanginan nga gustong makabaton og katin-awan kay do naman gud siya'y nadunggan nga gitangtang na kuno sa Ginoo ang napulo ka sugo karon ug gipulihan na lamang og duha. Ug gikutlo niya ang giingon sa Mark chapter 12 verse 30 that you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. And the second is like this, you shall love your neighbor as yourself. So ang iyang pangutana, tinuod ba nga gitangtang sa Ginoo ang napulo ka sugo ug gipulihan na lamang og duha? Ang tubag mga kahigalaan, dili ka na tinuod. Gisamaray sa Ginoo sa duha ka bahin ang napulo ka sugo, pero wala niya gitangtang. Ang unang bahin, love the Lord your God. Ang ikaduhang bahin, love your neighbor as yourself. Pero unsaon man nato paghigugma ang Ginoo? Gitubag kini sa unang upat ka sugo. If you love the Lord your God, you will not have any other gods beside Him. If you love the Lord your God, you will not replace the true and living God with an idol that is manufactured by human hands. Kining pagsimba sa Diyos o hinulma nga larawan. If you love the Lord your God, you will not take His name in vain. Mao kadtong ikatulong sugo nga atong leksyon ni adtong miaging simana. And if you love the Lord your God, you will honor the day that He has appointed for His people to gather together to worship Him. Mao kini ang atong leksyon karong hapuna, ang ikaupat nga sugo nga hinumdumi ang Sabbath aron himuon kini nga balaan or aron tamuron kini nga balaan. Ang ikaduhang bahin, how do we love our neighbor? Well, we love our neighbor by honoring our father and mother. We love our neighbor by not committing murder, by not committing adultery, by not stealing, by not giving false witness, and by not coveting. Mao kini ang but ipasabot nga gisamaray sa Ginoo ang napulo ka sugo sa duha ka bahin. Love God and love your neighbor. Pero wala gyud gitangtang sa Ginoo ang napulo ka sugo. Wala gitangtang kundili gisamarais. Kung atong basahon ang Hebrews chapter 8 verse 10 to 12, klaro kaayong gisulat diri nga ang tanang kiluwas ni Kristo sa bag-ong kasabutan, iyang gisulatan ang ilang kasing-kasing ug hunahuna sa iyang balaod. Ang giingon diri, I will put my law into their minds and write them on their hearts. Ug unsa man ang balaod nga gisulat mismo sa kamot sa atong Ginoo. It's not the ceremonial law, it's not the civil law, for they were written by the hand of Moses. Mga kaigsuunan, only the 10 commandments were written by the hand of God Himself. And I believe that it is the same 10 commandments that God has written on the hearts of those whom He saved by His grace through Jesus Christ our Lord. Ug mao kini ang hinungdan nga duna gayoy kabag-uhan ang mga tinuod nga giluwas sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya. Makita gayud kini sa mga tawo sa ilang palibot. Ang kanhing palahubog karon dili na palahubog. Ang kanhing sukanon
bakakon, masinahon, karon aduna nay kalimpyo sa kasing-kasing. Ang kanhing nga magsukol-sukol sa ginikanan, karon matinahuro na. Ang kanhing walay gana sa pagsimba, karon aduna nay kalipay sa pagsimba. Ug unsa ang hinungdan? Gisulat na sa Ginoo ang iyang balaod sa ilang kasing-kasing. Klaro kaayo kini, maobserbahan man kini nato sa mga taong tinuod nga nahimong Kristohanon. So, hinaot nga nahatagan og kalinawan ang pangutana sa atong higala. Okay, mupadayon na kita sa atong topic, ang ikaupat nga sugo sa Ginoo. Pero sa dili pa kita mupadayon di ay, gusto na akong pahinumduman ang matag usa nga dili nato buhaton ang pagtuon sa balaod aron kita maluwas. Tungod kay klaro kaayo ang Biblia ang nagaingon nga walay maluwas pinaagi sa pagbuhat sa balaod. Atong tun-an ang balaod aron atong masabtan nga kita makasasala ug nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Ginoo. Kung atong masabtan nga kita makasasala, maaghat kita sa pagdangop kang Kristo tungod kay siya lamang ang Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Okay, mupadayon na kita sa atong pagtuon sa ikaupat nga sugo nga anaa mabasa sa Exodus chapter 20 versikulo 8. Ang giingon diri, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa niini ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlawng igpapahulay ug gibalaan kini. Atong masabtan mga kaigsuonan niini nga bersikulo nga ang Sabbath, ang ikaupat nga sugo, gihatag kini sa Ginoo kanato as a pattern of work and rest. Sama sa Ginoo nga gibuhat niya ang kalibutan sulod sa unom ka adlaw ug sa ikapito nga adlaw mipahulay siya og iyang gihimong balaan ang ikapito nga adlaw. Kita usab magtrabaho kita sulod sa unom ka adlaw, pero sa ikapito nga adlaw magpahulay kita. Pero ang pagpadayag sa Ginoo mahitungod sa Sabbath na dugangan paglabay sa mga katuigan. Ang giingon sa Deuteronomy chapter 5 verse 15, dili na ang katungtuang rest from labor ang rason kung nganong atong obserbahan ang adlaw sa igpapahulay. Ang giingon sa Deuteronomy chapter 5 verse 15, hinumdumi ninyo nga mga ulipon usab kamo didto sa Ehipto ug gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom. Busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlawng igpapahulay. Nakita nato mga kaigsuunan, wala na gani gihisgutan diri ang rason sa pagpahulay gikan sa unom ka adlaw nga pagtrabaho, kundi ang rason nga gihatag sa Ginoo dinhi kung nganong obserbahan ang adlaw sa Sabbath mao ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. But not only that, sa milabay pagyud ang mga katuigan, nadugangan pagyud ang pagpadayag sa Ginoo mahitungod sa Sabbath. Kung atong basahon sa Colossians chapter 2, verse 16 and 17, tuguti ko sa pag-abli, busa ayaw ninyo itugot nga may maghukom kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan usa ka sa ulugan sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay or Sabbath. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Nadugangan ang pagpadayag sa Ginoo mahitungod sa adlaw sa Sabbath. Una, ang adlaw sa Sabbath gihatag kini sa Ginoo isip pattern sa pagpahulay human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho. Ikaduha, gihatag ang Sabbath isip memorial or pahinumdom sa pagluwas sa Ginoo sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Pero sa paglabay sa mga katuigan, mas gipasabot sa Ginoo sa atoa nga ang Sabbath di ay sa karaang tugon mga anino lamang sa mga butang nga
umaabot. Well, unsa may ibot ipasabot ni ining types and shadows or mga anino lamang. Ang mga gibuhat dito sa karaang tugon, anino lamang kini sa mga butang nga umaabot. Well, unang-una, ma-illustrate nato kini pinaagi sa katong mga rituals and ceremonies sa sulod sa templo. Sa sulod sa templo, daghan kaayong mga dugo sa kanding, dugo sa karniro, dugo sa baka nga gipatulo o gihalad sa Ginoo aron mahugasan, malimpyuhan ang kasalanan sa mga katawhan. Pero katong tanan, mga anino lamang sa tinuod nga dugo ug tinuod nga sakripisyo aron mabayaran ang kasalanan sa mga tawo. Ang dugo ni Hesukristo ang kamatuoran. So katong mga ritual ay sa Old Testament, anino lamang kadto kang Kristo nga tinuod nga kordero sa Dios nga nagula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo aron mabayran ang atong mga kasalanan. Well, sa susamang pamaagi, ang Sabbath di ay sa Old Testament, anino lamang sa tinuod nga Sabbath sa umaabot. Gani, sa giingon sa Hebrews chapter 4, atong masabtan nga ang Old Testament Sabbath dili da ikadto ang tinuod nga Sabbath. Tungod kay ang kapahulayan nga gihatag ni Josue sa dihang misulod ang mga Israelita sa yuta nga gisaad nga mao ang Israel, dili pa kadto ang final Sabbath. Ang giingon diri sa Hebrews chapter 4 verse 8, tuguti ko sa pagbasa, ang giingon diri, kay kun nakahatag pa kanilag pahulay si Josue, dili na unta ang Dios maghisgot sa ulahi ug lain pa nga adlaw. Duna pa di ay ulahi ug lain pa nga adlaw. Aduna pay laing adlaw sa ipapahulay nga umaabot nga gisaad ang Ginoo. Ug unsa man ang tawag niining adlaw sa igpapahulay nga umaabot tungod kay anino raman di ay ang Sabbath sa Old Testament. Ang giingon diri sa Hebrews chapter 4 verse 7, ug nagtagal siya laing adlaw nga ginganlag karong adlawa. Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David diha sa kasulatan nga gihisgutan nga kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlawa, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Mga kaigsuunan, ang adlawng igpapahulay nga umaabot, gitawag kinig karong adlawa, it is called today. Ug ang giingon sa Biblia, kining adlawa fixed. Ang giingon sa English translation, He has fixed a day called today. Ang Bisaya sa fixed is kaning ang dili na gyud kini mairog pa, dili na kini matarog pa. The real Sabbath is called today. Ang former Sabbath sa Old Testament, dili pa di ay kadto permanente, dili pa fixed because it was just a type and shadow. Sa unsang pamaagi nga nahimong type and shadow ang Sabbath sa Old Testament? Well, unang-una, ang Sabbath sa Old Testament, pattern kini sa pagpahulay sa Ginoo gikan sa iyang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang ania niini. Mo kani gitawag sa Biblia nga old creation. When God created the heavens and the earth and all that is in it, mipahulay ang Ginoo. Pero ang tinuod nga kapahulayan nga gihisgutan sa bag-ong tugon kadtong pagpahulay ni Kristo human sa iyang kamatayon when He secured the new creation. If anyone is in Christ, he is a new creation. So sa old creation, katong pagbuhat sa kalibutan, mipahulay ang Ginoo sa ikapitong adlaw. Pero sa new creation, katong gibuhat nga pagtubos sa Ginoo sa iyang mga katawhan aron mahimo silang bag-ong binuhat, mipahulay ang Ginoo sa iyang pagkabanhaw sa unang adlaw sa semana, mao ang adlaw sa Domingo. Ikaduha, ang Sabbath sa Old Testament mao ang pagsaulog sa pagluwas sa Ginoo sa mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Well, ang Sabbath sa New Testament nga mao ang tinuod nga Sabbath, mao ang pagsaulog sa mga katawhan sa Ginoo sa gibuhat nga pagluwas ni Kristo gikan sa pagkaulipon sa kasalanan. Kanus-aman kini na kumpleto ang pagluwas sa Ginoo sa dihang nabanhaw si Kristo gikan sa mga patay sa unang adlaw sa semana, mao ang adlaw sa Domingo. The redemption work
was fully completed when Jesus Christ rose again from the dead. The day of resurrection was the day when Jesus was crowned as the Son of God. Atong paminawon ang giingon diri sa Salmo Kapitulo 2, versikulo 7. Nag-ingon ang hari, isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Miingon siya kanako, ikaw akong anak, ug karong adlaw imo na akong amahan. Well, kanus ama natuman kining karong adlaw imo na akong amahan. So, when was the Lord Jesus Christ crowned as the Son of God? Gitubag kini sa Buhat Kapitulo 13, versikulo 33. Buhat Kapitulo 13, versikulo 33. Ang giingon diri, gibuhat sa Dios alang kanato karon nga ilang mga kaliwat pinaagi sa pagbanhaw kang Hesus. Sumala sa nasulat usab sa ikaduhang salmo, ikaw ang akong anak, karong adlaw nahimo ako nga imong amahan. Mga kaigsuonan, ang katumanan di ay sa Salmo Kapitulo 2, versikulo 7, natuman kini sa adlaw sa pagkabanhaw. Kanus ang manabanhaw ang Ginoo? Dili sa adlaw Sabado, kundi sa adlaw Domingo. When the Lord Jesus Christ rose again from the dead on the first day of the week, it meant that He rested from all of His earthly labors. Mao nga ang adlaw Domingo mao ang tinuod nga adlaw igpapahulay. It was the day of rest on the part of our Lord Jesus Christ. Gani ang giingon diri sa Salmo Kapitulo 118, versikulo 22 hangtod sa 24, ang giingon diri, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay hinungdan, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Buhat kini sa Ginoo ug katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato. Maglipay ug magmaya kita niini. Now the question is, kinsa man ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod pero nahimo na hinuong bato nga importante, labing importante? Well, kung atong basahon ang New Testament, puno kini sa pagpasabot nga si Jesus mao ang bato nga gisalikway sa mga Hudiyo, sa mga magtutukod. Pero sa ilang pagsalikway kang Jesus, nahimo hinuon siya nga chief cornerstone. Well, kanus aman siya nahimong chief cornerstone or labing importanteng bato. The Bible also gives us the answer. Acts chapter 4, it happened on the first day of the week when the Lord rose again from the dead. So ang katumanan di ay sa Psalm chapter 118 verse 24, katong giingon nga, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ang katumanan di ay mao ang adlaw sa pagkabanhaw, ang first day of the week. So it was already hinted in the Old Testament that Sunday would become a special day of rejoicing and gladness for the people of the Lord. Mao nga, confident ako mga kaigsuunan, sumala sa giingon sa Biblia nga ang adlawng igpapahulay sa bag-ong tugon sa iglesia sa Ginoo mao ang adlawng Domingo ug dili na ang adlawng Sabado, tungod kay ang adlawng Sabado anino lamang kadto sa tinuod nga Sabbath, tinuod nga adlawng igpapahulay sa adlawng Domingo. Gani ang uban pang mga ebidensya niini, kadtong tuang nabanhaw si Kristo gikan sa mga patay, nagpakita si Jesus sa iyang mga disipulo. Naka-record, adlawng Domingo. Wala nagpakita ang Ginoo sa adlawng Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes ug Sabado. Ang unom ka mga naka-record nga nagpakita ang Ginoo sa iyang mga tinun-an human sa iyang pagkabanhaw, adlawng Domingo. Mark chapter 16 verse 9, Matthew 28 verses 5 hangtod sa 9, Luke 24:34, Luke 24:13 hangtod sa 15, Luke 24:33 ug 36, plus John chapter 20 verse 19 and John 20:26. All of those post-resurrection appearances took place on Sunday. Ug ang naka-record biya pud sa Biblia nga gisimba ang Ginoo human sa iyang pagkabanhaw nahitabo sa adlawng Domingo. Gisimba ang Ginoo sa iyang mga tinun-an apil na si Tomas. Unsa pa? Sa adlawng Domingo gibubo sa Ginoo ang balaang espiritu sa iyang iglesia.
It did not happen on Saturday, but it happened on Sunday when the Holy Spirit was given to the church in full measure on the day of the Pentecost. Unsa pa? The only time Christians are recorded to have assembled together for worship was on a Sunday. Acts chapter 20 verse 7. Sa unang adlaw sa semana, take note, first day of the week, Sunday yan. Sa unang adlaw sa semana, sa dihang nagtigom kami aron sa pag-ambit sa balaang panihapon, ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabii kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Well, ang grupo nga nag-ingon nga ang Sabado gihapon, mga tarungan sila nga, uy, katong tuang nagtigom ang mga tinunan, diin nagwali si Pablo hangtod sa alas 12 sa tungang gabii, special meeting man to. Dili man to regular day of worship, kundili special meeting to nga gipatawag ni Pablo tungod kay mubiya naman siya pagkaugma, mulakaw naman siya. Mga kaigsunan, dili ka na tinuod tungod kay ang nahaunang bersikulo sa Acts chapter 20 verse 1, kini mo'y klaro nga special meeting. Sa pag-undang na sa kagubot, gipatawag ni Pablo ang mga magtutuo ug human nila siya dasiga na namilit siya kanila ug miadto sa Macedonia. Kadto mo special meeting. Adunay kagubot nga nahitabo, nasulbad ang maong kagubot, pagkahuman sa maong kagubot, nagpatawag si Pablo og meeting. But take note of the language of Acts chapter 20 verse 7. Sabto nato, klaro kayo sa Bisaya. Sa unang adlaw sa semana, sa dihang nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon, ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabii kay mugikan man siya pagkasunod adlaw. Adunay indikasyon nga kadto nga panagtigom, regular nga panagtigom nga gibuhat sa mga tinun-an ni Kristo or sa mga magtutuo ni Kristo sa unang adlaw sa semana. Nahitabo lang nga mura og gi-extend ni Pablo ang iyang pagwali gumikan kay mubiya naman siya pagkaugma. Gi-extend ni Pablo ang iyang pagkawali. Nindot kaayo untang maminaw sa wali ni Pablo, no? Pero sa kabanggiitan tingali nga muwali ni Pablo, aduna pa man gyud nakatulog. Ang giingon diri sa verse 8, daghang mga suga didto sa lawak sa itaas diin kami nagtigom. Niadtong higayuna si Eutico nga usa ka batan-ong lalaki naglingkod sa bintana samtang nagwali si Pablo, nagduka si Eutico ug unya nakatulog ug nahulog sa yuta gikan sa ikatulong andana sa balay. Patay na siya sa dihang gikuha sa mga tawo. Apan nanaog si Pablo ug miyuko ug gigakus niya si Eutico. Unya miingon siya, ayaw kamog kabalaka kay buhi pa siya. Unya mibalik si Pablo sa itaas ug gipikas-pikas niya ang pan ug mikaon. Nakigsulti siya kanila hangtod sa kaadlawon ug unya mibiya siya kanila. Buhi nga gidala sa mga tawo si Eutico ngadto sa ila ug nalipay sila pag-ayo. Nakatulog in taon si Eutico ug nahulog. So, unsa pa ang pagpamatuod nga ang Christian Sabbath dili na Sabado kundi adlaw na nga Domingo. Ang usa pa ka pagpamatuod, Christians are commanded every Sunday to give into a common treasury of the church. Ang kaning adlaw sa paghatag sa offering, di ba ang offering part sa pagsimba? Ang giingon sa Biblia, do not come unto me empty-handed. Mao nga ang offering part gyud kini sa pagsimba. Ang gi-record sa Biblia nga ihatag ang offering dili adlaw sa Sabado, dili adlaw sa Lunes, kundi adlaw sa Domingo. 1 Corinthians chapter 16 verses 1 and 2. Ang giingon diri, mahitungod sa halad alang sa katawhan sa Dios, buhata usab ninyo ang akong gipabuhat sa mga simbahan sa Galacia. Sa unang adlaw sa matag semana, ang usag-usa kaninyo magahin gayod og kwarta sumala sa inyong kinitaan ug tigumon kini aron maandam na inig anha ko. So nakita nato mga kaigsuunan, the day when offerings were given as part of worship was not Saturday, it was not Friday, but it was a Sunday. Ug kanusa nagsugod officially ang church. Ang church nasugdan officially not on a Saturday, not on a Friday, but the church was officially commenced on Sunday, on the day of the Pentecost. In fact, kung atong basahon ang Biblia, only the first day of the week is specified. Wala kay mabasa sa Biblia nga second day of the week, third day of the week, or even seventh day of the week.
ang gihatagan lamang gayud og titulo mao ang first day of the week. Dili na ta makuratan niini gumikan kay ang first day of the week significant kini sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo because it was the day of his resurrection, it was the day of rejoicing, it was the day of gladness. Sumala sa giingon sa Psalm chapter 118 verse 24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ang day nga giingon diha dili laing mga adlaw kundi adlaw sa Domingo, adlaw sa igpapahulay. Now, mobalik kita sa ikaupat nga sugo nga mao ang paghinumdom sa adlaw sa Sabbath and to keep it holy. Mga kaigsuonan, kung tinuod kitang luwas ug tinuod nga gihatagan kita sa Ginoo bag-ong kasing-kasing, dili bugat alang kanato ang pagsimba sa adlawng Domingo. It will not be a burden for us. Gani ang akong testimonyo sa una sa dili pa ko tinuod nga Kristohanon, ang akong pag-adto sa simbahan, dili man alang sa pagsimba sa Ginoo kundi alang sa pagdula-dula raman to sa simbahan. Daghan kayong mga nag-ingon nga ang pagsimba-simba nila alang lang sa makita nila ang ilang crush sulod sa simbahan or kung doon na lang sila tuyo nga dili gyud ang pagsimba pero na usab kining tanan sa dihang naluwas sila o gihatagan sila sa Ginoo og bag-o nga kasing-kasing. Mao nga kung tinuod kita nga anaa kang Kristo, ang adlaw sa igpapahulay dili kini kabug-aton alang kanato kundi kalipay kini alang kanato. Ug ato kining buhaton mga kaigsuonan nga adunay kakugi. Si Eutychus katong batan-on nga lalaki wala nagkugi, nagduka-duka sulod sa simbahan. Mao nga nahulog siya sa bintana ug namatay. May nalangani kay nagpanglihok ang grasya sa Ginoo ug nabanhaw pag-usab si Eutychus. Dili biya obligado ang Ginoo nga mabanhaw pag-usab si Eutychus pero pinaagi sa grasya sa Ginoo gibanhaw sa Ginoo si Eutychus. Pero mga kaigsuonan, ang kahimtang ni Eutychus nga patay siya ug wala siya igahom sa pagbanhaw sa iyang kaugalingon, mobi kini picture sa mga tawo nga wala pa sa Ginoo. Ang mga tawo nga wala pa kang Kristo patay sa kasalanan. Dili masakiton kun dili patay. Dili makabangon sa ilang kaugalingon aron modangop kang Hesus. Dili. Kinahanglan gud silang ma-born again. Bukay ni giingon ni Jesus nga, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Ang taong patay sa espiritu wala ginay kasing-kasing alang sa Ginoo. Doon na kasing-kasing alang sa mga butang niining kalibutana, bugas, kwarta, mga enjoyments diri sa kalibutan pero ang pagsimba sa Ginoo wala gina sila'y gana. Pero alang sa mga katawhan sa Ginoo nga gibag-o ang kasing-kasing, ang adlaw sa igpapahulay, ang adlaw sa pagsimba, usa ka adlaw alang sa kalipay sa ilang mga kalag. Ug kini nga adlaw Christ-centered, si Kristo ang sentro niini. Dili ang ubang mga butang kundi si Kristo gumikan kay adlaw kini sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo na kumpleto ang iyang pagtubos alang sa mga makasasala nga susama kanato. Ang adlaw sa igpapahulay alang sa mga katawhan sa Ginoo mao kini ang adlaw nga sentro ang ebanghelyo, ang maayong balita alang sa kaluwasan. Mga kahigalaan, kung gipadayag sa Ginoo sa inyong kasing-kasing karon nga wala gyud ay moy kasing-kasing alang sa Ginoo sa pagsimba, ambot pasabot nga wala pa gyud mabag-o ang inyong kasing-kasing, hinumdumi mga kaigsuonan nga ang giingon sa 1 Corinthians 16:22, kung adunay tawo nga wala mahigugma sa Ginoo, tunglohon siya. Well mga kaigsuonan, dili kini tiaw-tiaw, seryoso kini nga warning gikan sa pulong sa Ginoo. Ug kung inyong namatikdan nga wala moy kasing-kasing alang sa Ginoo, dangup kang Kristo. Pangayo og tabang kang Kristo, Lord, pasaylua ako kay wala ako'y kasing-kasing alang kanimo. Luwasa ako, hatagi ako og bag-o nga kasing-kasing. Pagpakiluoy sa atong Ginoong Hesukristo ug ang maayong balita mga kaigsuonan, ang giingon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37, ang tanang miduol kang Kristo dili gayud niya isalikway. Mga duol sa Ginoo igsuon, hinulsuli ang imong sala sa pagkawalay gana sa pagsimba kaniya. Hinulsuli kana nga sala ug dangup kang Kristo, gumikan kay si Kristo lamang ang tinuod nga Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Mga kaigsuonan, kutob lamang kita dinhi ug sa makausapa amo kamong
invite sa pag-apil sa atong pagtigom didto sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship alas 2 sa hapon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay adlaw sa pagsimba sa atong Ginoo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.